Ang tanan nga modangop sa Ginoo magmalipayon gayud. Walay tawo nga magmagul-anon nga midangop ngadto sa Ginoo. Ang tanan nga nahigugma og nidangop ngadto sa Ginoo magmalipayon ug tungod niana makadayeg ug makaawit sila sa Dios nga malipayon gayud. Ug sigurado gayud igsuon nga ang Ginoo mao gayud ang magpanalangin kanila. Ug sigurado gayud igsuon nga ang Ginoo manalipod sa mga matarong. Siya ang magpanalangin, siya ang mahimong tamin sa mga tao nga matinud-anon ug malipayon nga mituo ug midawat ngadto sa Ginoo. Salmo 5 bersikulo 11 hangtod sa 12. Apan magmalipayon gayud ang modangop kanimo ug mag-awit sila kanunay tungod sa kalipay. Ang nahigugma kanimo imo gayong panalipdan ug sila magmalipayon diha lamang kanimo. Gipanalanginan mo o Ginoo ang mga matarong ug ang imong gugma manalipod kanila sama sa taming. Ang Dios igsoon mao gayud ang taming sa tanan nga katawhan nga matinud-anon nga nituo ngadto sa Ginoo. Ang Dios gayud ang manalipod kanato igsoon ug wala nay lain pa. Siya ang nagpanalangin, siya ang nagprovide sa tanan nato nga gikinahanglan, siya ang nagamping ug naguban kanato kanunay, siya ang naghatag og kalinaw, kalipay nga walay sama. Ang Dios igsoon mao gayud ang source na ng tanan ug wala nay lain pa. Busa sa kanunay, mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Ginoo. Sa kanunay, mualagad kita nga malipayon ngadto sa Ginoo ug wala na kitay lain nga saligan kundi siya lang gayud. Kung sa kanunay igsoon sa tanang panahon ug sa tanang higayon, musalig ug muampo lang gayud kita ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.